Miss Rock. Good morning guys, and karon ato mi sa beach na mi sa Belmonte. Belmonte, ignorante bigay. Tanaw ba ang pangalan? So ato mi sa ilang beach, kauban ako syempre ang mga scammers. Oh, tanaw. Oh, sus. Mga naong, oh. Happy yung mga naong. So muna siya ang kuan, ilang beach side. Namin rin sa beach area nila. Nahawa sila, oh. Hi R. Kabot lagi ka din sa lahom-lahom R. Hindi ay. Diyan, may lang kakamusalom. No, dili ko pa. Sorry dia. Kani. Wow, abot siya sa lahom-lahom. Babaklay pa R, man. babaklay man. Sige na. Tanaw na tayo mandagway sa ilalom sa dagat. Sige, ready? 3, 2, 1, go. Ito kayong naungat to. Una na miss Cagayan? Uy, may bato ako. Agoy. Kita uy. Sure. Ibig kaya tigulang. I'm just mocking. Ha? Ikaw na mong nagway sa tubig. Akong videoan. Sige, ready? Sige. 3, 2. Gabi ka, quick.